Kundo naman gyoy probable cause, ayaw na lang yung liko-liko ang mga tao. Nasayod ng katawan, nasayod na kaming mga ordinaryo nga mga lungsuranon, nasayod na nioy nga inyo yung i-impeach si Vice President Sara. Nasayod na ta kasamang Nestor, inyo pag ginang liko-liko. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Naguna magkasama sa tuang isgutan karon kasamang Nestor tungod kay matod pa katapusang hearing sa Justice Committee ugmang adlaw ipahigayon. Onya dungan sa katapusang hearing mga sukindig paminaw ugmang adlaw, posible po dayon nga isunod ang butuhay. Kung aduna ba'y probable cause ang complaint, ang impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. So ang mahitabo kasamang Nestor ugmang adlaw, tokio nila ang mga ebidensya mga sukindig paminaw nga gi-file sa mga complainant batok ni Vice President Sara Duterte. So pagkahuman posible isunod dayon ang pagbuto na sa mga members sa Committee on Justice kung aduna ba'y igong gibugaton ang reklamo batok ni Vice President Sara Duterte. Og ari pa na sa pananglitan arita sa atong regular court na kasamang Ronilo, file kag kaso dito, pag-file mo kaso ados piskal. Pag-abot sa piskal, ayago na dito sa piskal. Ayagon sa piskal kung kining maong complaint doon na ba'y probable cause. Kung doon na'y probable cause, isaka nga dos korte. Kung wa gani probable cause, ibasura ka na. Munang madismiss ang kaso nga ipasaka batok mga sukindig paminaw sa respondent. So kini atonin tan-awon karon kay wa pa gani ang botohanay mga sukindig paminaw pero klaro naman kaayo. Pero klaro na kaayo nga kining mga members, majority mga sukindig paminaw sa membro sa Committee on Justice, klaro na kaayo matod pa di ana na sa kumpahak. Klaro na kaayo nga mubutar sila sibo mga sukindig paminaw kuno sa ilahang ebidensang nakita nga adunay probable cause sa gipasaka nga impeachment batok ni Vice Presidente Sara. Sige, dili na lang na dugay-dugayon, dili na lang na langan-langanon. Kundo naman gyoy probable cause, ayaw na lang yung liko-liko ang mga tao. Nasayod ng katawan, nasayod na kaming mga ordinaryo nga mga lungsuranon, nasayod na nioy nga inyo yung i-impeach si Vice President Sara. Nasayod na ta kasamang Nestor, inyo pag ginang liko-liko. Diretso na lang na, diretso na lang ninyo nag-impeach, bulahan maabot na dito sa Senate, araw makatrabaho mo og laing trabaho. Nganuman, karon ang atong Committee on Justice, ang ilaha karon nga gihisgutan, sige kasamang Nestor, mao kining impeachment ni Vice President Sara Duterte. Puro impeachment paghihapon. Wala gani sila mag-imbestigar aning niang, wa sila mag-imbestigar og asa natong binilyon mga sukindig paminaw na nakurakot sa mga buaya gikan sa flood control. Di lagisgot pa sila ni wa. So mo na nga ayaw na mamangyapon, gasigi gisgot-gisgot, gakala sa oras, mataghiring pila ka libo mga sukindig paminaw ang magasto sa gobyerno para nga hearing. Unya mo mangyapon, clarix naman kaayo, nabisan og dili pa niya hiringon ninyo diha, clarix na kayo nga inyong i-impeach si Vice President Sara Duterte. Pero tanaw na to ni kay inigabot mga sukindig paminaw dito sa plenary. Pag-abot dito ang mahitabo ugmang adlaw magboto. So in kaso kung daghan ang mga mubutar nga i-impeach gyud or daghan nga mubutar nga dunay probable cause ang impeachment nga gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte, dadon ka na ito sa plenary na sa pag-abot ito sa plenary, adto na dito mga sukindig paminaw butuhan, adto na sa dito butuhan kasamang Nestor, kinahanglan makakuha og 1/3 nga buto. Si Vice ang kanang ang makakuha og 1/3 nga buto sa mga congressman, una na gyud hingpit nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad karon diri sa ato ang pagkulo kabildo mga sukindig paminaw. So nindot noon nindot sa ni kasamang Nestor, doon na tayo isgut-isgutan dinhi. Pagka-impeach na ni Vice President Sara Duterte dinhi sa kay ugma mang adlaw pizza 28 man taron, pizza 29.
Apit sa 29 mga sukindig paminaw ang katapusang hearing sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. So kanisa karon gitawag pa ni siya og kanang naang impeachment complaint. Once nga kanang naang makita na dunay probable cause kasamang nisor pagkatawgo na siya og verified impeachment. Pero kano gani, naguban gitawag naman nila og verified impeachment. Pagkahuman, pagkasubmit na dito sa Senado ang tawag na article of impeachment. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw ha. Kay kanang na ang bisag unsaon nilagdaot si Vice President Sara Duterte. Ang mga tao kasamang nistor murag wa man pod mawad-i sa ilahang pagsalig sa mga Duterte. Pero mo na nga kanang na nga unsa may ilang nakita. Unsa may nakita sa mga tao nga nganong bisag ingon ana na ang pasangil ni Vice President Sara Duterte, grabe ang pasangil nga kuno giwaldas ang 612 milyones nga kwarta, nagpataka ra kuno gasto si Vice President Sara Duterte. Pero ang mga tao ngano man gyud nga kanang naa nga wa man mubulag ang ilang suporta dito ni Vice President Sara Duterte. Ito ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw sa mga naminaw karon unsa man kahay katarungan ninyo, unsa man kahay rason ngano nga ang survey karon mga sukindig paminaw nagpakita manggihapon nga si Vice President Sara Duterte taas gihapon iyang ratings, taas ang pagsalig sa katawhang Pilipino. Straight to the Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.